what to look for in a pastor. So unsa man ang atong tan-awon sa usa ka pastor? Example, ako o ikaw nga naminaw niini, tingali pastor ka o tingali gusto ka mahimong pastor o tinawag ka para magpastor, siguro nindot nga sayro na tuning tulo ka butang. Okay? Una, credential. So unsa din ang credential, sir? So ang credential, apil na diha ang academic, apil na ang ordination called by God, sir. Sa isahon na to. Ngayon gani kag-academic, muni nga kanang naka-eskwela ta. Sa unsa man nga pamaagi, diri sa Bible school nang eskwela ta. That is our academic. Muna itong academic nga ginadala. Next is ordination. Ang usa ka pastor, kinahanglan ordained na siya. Kinahanglan ng isa ka pastor, ordained siya sa usa ka organization, ordained siya sa ilang simbahan, o ordained siya sa ilang pangulo. Next, called by God. Kinahanglan nga dili lang tataman sa atong academic, dili lang tataman sa ordination, kundi tinawag ta sa Dios. Dabaw sa tanan, importante ni nga atong siron, o katong nag-aspire para mahimong pastor, dili lang tataman sa academic, dili lang tataman sa ordination. Dali, yes, dali ra kaayo nga kanang i-claim nga naordinahan ko, niluhod ko, but ang pangutana is, cold ba ta sa Ginoo? Nabati ba nimo ang tawag diha sa imong kasing-kasing? So many times karon dali na lang kaayo mag-ordain og pastors, no, natin mga kaigsuonan kauban sa pagtuo, dali na lang kaayo magtuboy, dali na lang kay nila isulti o ikaw pastor na ka. But later on we will ma-discuss na to, no, unsa gyud ang qualification sa pastor, unsa ba gyud ang pagka-pastor. Kini introduction ba lang ni sa atong course nga paghisgutan. Okay, so, again, called by God, tinawag ka sa Dios. I know nga, kamo nga naminaw ni ini, pastors, o mga leaders, na sayod yun mo ni ini tawag na sa Dios. Importante nga sa dihang nangita ta mga pastors, sa dihang nag-desire ta nga atong simbahan adunay pastor, kinahanglan nga ato yung ibutang nga gitawag ba sila sa Dios para ni anang buluhaton. Sunod, experience, no, dili po nato kalimtan, no, yung experience, kamusta man siya, kamusta man sa sauna, or napoy uban, ganun ni hawa sa siyang lain sa simbahan, kamusta yung kalisdanan, sa hardship, kamusta ba siya, malahutayon ba siya, yung leadership, kamusta ba yung leadership, yung motibo, recommended ba, or basig, nagtawag tag pastor, pero dili dito pastor, nagpapastor-pastora na ito. Motibo, unsa man yang motibo para mahimong pastor? No, dili pwede nga ang atong kasing-kasing sa dihang magministry ta, sa dihang nata sa pastoring is mali atong motibo. Hinahanglan nga ang atong motibo diri sa atong kasing-kasing, tinuod ang atong motibo. Ang atong motibo nga magmahalaga ta sa Dios. Leadership, kamusta man yang pag-lead? Yo, importante nga na leadership skills ang isa ka pastor. Hinahanglan nga mapakita, ma-exert, iyang mapadayag nga siya na siya leadership, kamao siya mag-lead sa simbahan, kamao siya mag-lead ka natong tanan. Consistent ba siya? Consistent, dili putol-putol, mulahutay. No, hardship. Hardship, kamusta yung hardship? No, malimtan lang siguro, hatag ang honorario, manluod na. No, malimtan lang gani kuan, manluod na. But, anyway, kinahanglan nga, ato pong pangutan-on, no, unsa bagid yung mga experience in the ministry, unsa bagid ang iya mga naagyan diha sa ministry. Next, the fit. Though they fit the culture and demographic, are they perceived as one of us? They do have the DNA. Okay, explain na to ni. So, pamayon ka culture and demographic, kamusta man na ato bang nasairan ang lugar, ang kultura niya na usahay naagyoy time nga nang eager kay kang malimtan ni mog tan-aw ang ilang kultura, no, na usahay nga eager kay ta mo butang sa atong gusto mabuhat diha sa simbahan, pero usahay malimtan na to ang kultura, no, na yung mga siguro mga part kinahanglan nga tanaw na to, i-consider po na to kung unso sila, aron masabta na to sila. Kaya nga naman, dili na to pwede ibutang ang punong sa Dios
diha sa ilang kultura. Dili pwede mo compromise ang gospel sa culture. Dili pwede mo compromise ang mensahe sa Dios diha sa kultura. Kinahanglan nga ang pulong sa Dios mo'y ilang makita. Mo'y ilang makita. Dili pwede nga kung unsa nang gusto, mo-open nang gusto, no? Dili tayo na. Muna kinahanglan nga tan-aw na to ang kultura. Tan-aw na to diha kung unsa ba sila. What are we supposed to be doing? So, unsa ba gyud ang trabaho sa usa ka pastor? Okay, so ingon sa Ephesians 4:11, and he gave some apostles, and some as prophets, and some as evangelists, and some as pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work of service, to the building up the body of Christ. Okay, atong isgota ni, i-breakdown na ito ni siya. Ang gingon diha, some, ngano na may some, kay dili tanan pwede mahimong apostol. Dili tanan pwede mahimong propeta, labos tanan dili tanan pwede mahimong ebanghelista, dili tanan pwede mahimong pastor, o dili tanan mahimong magtutudlo. Okay, kung tanaw ni mo diha, ang kaning mga apostle o prophets, naani sila qualification. So, dili basta-basta, nga mayingon nga ako, usa ko ka-apostol, usa ko propeta, kundi naani sila mga qualification, especially the apostles, naani sila mga qualification. And later on, ma-discuss na to na as we go deep o magpalalom to sa atong discussion, ma-discuss na to na kung unsa ba gyud ang qualification sa usa ka apostles. So, ato ning maisa-isa ni sila. Okay. Unsa ba gyud ang purpose? Ngano gihatag man sa Ginoo ang gifted men? Kay kani sila gasa man ni nga gihatag sa Dios sa simbahan. So, atong tanawon, ang purpose nga gihatag ni sila sa tuang mga gasa sa simbahan aron mo ang magpalig-on, mag-equip, mubansay ka nato, magpalig-on sa lawas ni Kristo. So, mo-uni ang atong trabaho. Mo-uni ang atong buhatunon niya sa simbahan, na kita nga mga gasa nga gihatag sa simbahan, especially pastors, kita ang mag-equip, kita ang magpalig-on niya sa lawas ni Kristo. Dili ta pwede nga kita'y magdala o conflict sa simbahan, kita pa'y mahimong problema. Kundi ang purpose nga gihatag na sa church is being nga ang simbahan maandam sa trabaho ug malig-on. So mao ni atong purpose. Hibal-an nato sa nilabay nga atong naisgutan nga ang Ephesians 4:11 gasa kato nga gihatag sa Dios sa atong mga simbahan, kay ang purpose nga naghatag siya sa gasa sa simbahan aron nga ang simbahan malig-on ug maandam diha sa buluhaton. Sunod natong paghisgutan, unsa ang trabaho? What is the work? So, unsa gyud ang atong trabaho? Isip mga alagad sa Ginoo, isip mga pastor. Ang atong trabaho, mao ang mission. So, kung naamoy Bisaya diha nga Biblia, palihog atong pag-abrihan sa Matthew 28:19-20. Akong pagbasahon, go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Teach them to observe all that I have commanded you. I am with you always, even to the end of age. So, kung sa Bisaya pa na, panlakaw ka mo o buhata silang akong mga tinunan. So, nindot kaayong kaninga buluhaton atong masairan. Dugay na nato ni ginabasa, dugay na nato ni ginabuhat nga mission statement. But, nasabtan ba gyud nato ang pinaka essence ani, nasabtan ba nato ang konteksto niini? Siguro dugay na nato ni nakita ning Matthew 28:19, no, ginabasa, ginagamit sa mga mission conference. But again, atong sayron, unsa gyud ang mission? Unsa ba gyud ginapunto niini nga verse? Ato nang nabasa sa Bisaya o sa English ang Matthew 19:28, karon ato siyang isa-isahon, ato siyang sabton aron mas mahimo siyang masabtan nato. Unsa man ang pinaka main point nga gisulti dito ni Jesus Christ? So ang pinaka main point sa Matthew 19:28
nga muo nga buhaton nato silang tinun-an kay kinsa mang tinun-an para kay Kristo dili atoa. Kaduha, target, kinsa ang atong target? Kinsa man atong buhatog disciple? Ang giingon dito, all the world ang tibuok kalibutan nga naman daghan pag wala nakadungog sa mensahe sa cross, daghan pag wala nakadungog sa gospel, daghan pag wala na sangyawan muna nga ang target sa Ginoo ang tibuok kalibutan aron masangyawan sila, aron masayod sila sa mensahe sa kaluwasan, masayod sila sa mensahe sa grasya sa Dios ug masabda nila kinsa si Ginoong Hesus. Katulo, unsa may una nga action nga atong nabasa? Go, lakaw. Kaupat, unsa man? Evangelize. So atong nabasa dito ang pag-ebanghelyo. Uming kag-ebanghelyo is to evangelize. Ato silang sangyawan diha sa pulong sa Ginoo. Walay pamaagi nga madaog na to sila kundi pinaagi sa atong pag-ibang pagsangyaw, pag-evangelize kanila sa pulong sa Dios. Action number 3. Teach the whole Bible. So sa dihang nagbuhat ng disciple, wala tayla yung ginabuhat mga igsoon, kundi muo nga ang Biblia, ang katibuk ang Biblia, muo ang atong itudlo. Muo gani na, mabisan si Apostol Pablo, no, nagsulti gyud kay Timothy, dito sa 2 Timothy 3.16, no, ingon siya, all scripture ang tibuok kasulatan, ay purpose ang tibuok Bible, igsoon, nga muo na atong itudlo. Wala tayo lain nga ihatag kanila kundi ang katibuk ang Biblia. Nga naman, ang Biblia naghatag ka na itong pagtudlo, pagbadlong, pagtudlo sa pagkamatarong. Magtudlo ang Biblia sa tua kung unsaon na itong pagpuyo. Isip mga Kristuhanon, ang Biblia, muna ang pamaagi nga ang Dios nagpadayag ka na ito. No, nasayod ta nga wala laing pamaagi nga ang Ginoon nagpadayag sa tua. So, unsa man nga pamaagi, gihatag niya ang Biblia. Ug labaw niya na, wala na'y mga pagpadayag na kinahanglan na itong hisayran, kundi naana sa tibuok kasulatan muna ang atong itudlo sa dihang magbuhat ng mga disciples. Last, the power and presence. Kinsa man ang gahom nga nag-uban sa tua sa dihang nagbuhat niini. Dili ang imong kahibalo, dili ikaw nga maayo ka manulti, kundi ang balaang espiritu og si Hesukristo mag-uban ka nato. Muna ang iyang saad, sa dihang ginabuhat nato ang Great Commission, sa dihang ato ning gi-fulfill atong gituman ang sugo ni Kristo, wala ta nag-inusara. Nauban nato og naghatag ka nato kusog ang balaang espiritu. The central unique message. So, unsa man ang unique nga mensahe? Ang unique nga mensahe mao ang message of the cross. So kita wala tay laing ginawali kundi ang mensahe sa cross. Apan unsa man ang mensahe sa cross? Ang ingon diha sa 1 Corinthians chapter 1:18 kani mao ni ang gisulti ni Paul diha sa mga taga Corinthians. Apan before na ang verse 18, ang gisulti diha nga si Pablo, wala siya gipadala sa Dios aron sa pagwali sa maayong pulong. May kag eloquent word, kanang maayo kay siya mo sulti. Wala siya gipadala sa Dios para muwali ni ana. So, gipadala siya aron pagwali sa gospel, aron pagwali mahitungod sa cross. Ang imong basahon ay duha diha ka mga individual nga grupo. Una nga mabasa nimo kadtong maparish o malaglag. But kay nganuman para kanila ang mensahe sa cross walay pulos. Ang ikaduha diha nga makita nimo nga para kanato nga naluwas ang cross naghatag og gahom sa atong kaluwasan. So wala tay laing ginawali kundi ang mensahe sa cross. Ni uban musulti nga ang atong pagwali walay pulos, pero kita nga nakatestify, kita nga nakakita sa mensahe sa cross, naghatag ka na tog kaluwasan. So wala tay laing iwali mga igsoon nga ikaw nang mati niini kundi ang mensahe sa cross. Wala kay lain nga pamatud-an, kay lain nga ihatag kanila kundi ang pagwali matihingod sa gahom sa cross o pagwali sa maayong balita.
What does a pastor fit the picture? So unsa ba gyud ang isa ka pastor? Sa dihang ato siyang makita, unsa ba gyud ta? Ang isa ka pastor na siya'y leadership, na siya'y calling o pastoral care. So, kung yung kag-leadership, ang leadership, kamo siya mo dumala, calling, tinawag sa Dios, o pastoral care. So, ang giingon diha sa Acts chapter 20:28, kung namoy bisaya diha nga Biblia, palihog, ablihin ninyo diha sa Acts chapter 20:28, nag akong pagabasahon, be on guard. Ngano man nga nakasulti ka ni siya o be on guard for yourself and for the flock, which among the Holy Spirit has made you overseer to shepherd the church of God, which He purchased with His own blood. Unsa kaning gipasabot diri nga be on guard? Ang pasabotan ng be on guard before a man. So kita nga mga alagad sa Ginoo sa dihang gusto ta mag-flock, kinahanglan nga ato pong atimanon ang atong kaugalingon. Ang buot pasabot diha, i-oversight po nato ang atong spiritual life. No, lisod man mag-lead kung dili po nato unahon ang atong spiritual life. Unsaon man nato pag-lead sa ilaha nga mag-mature sila, unsaon nato sila pag-shepherd, pag-oversight. Kung kita po mismo sa atong kaugalingon, dili ta mag-walk, dili nato tanawon, no, i-oversight po ang atong paglakaw sa Ginoo. Unsaon man nato pagwali, pagpakaon sa ila sa mensahe, kung mismo ang atong spiritual life, napasagdan po nato. Sunod diha, kini nga letter, ang Acts chapter 20:28, kini siya, gisgutan ni Paul. Ang giingon diha nga, si Paul nag-remind sa mga taga-Efeso. Nag-remind niya ang mga elders of the church sa Efeso nga iyang giministered sulod sa tulo ka tuig. So ang term nga elder, nag-focus na siya, focuses. So nag-focus ang term nga elder sa usa ka mature nga tao. Mature in wisdom, mature in mind. Now, ang purpose niya na is naay main responsibility muuna nga ma-manage niya ang simbahan, ma-manage niya ang local church. The elder must focus their attention. So, ang isa ka-elder, kinahanglan nga mahimong focus sa ministry. Unsa man nga ministry, muni ang ministry nga gisulti diri sa tuwa as pangulo, nga kinahanglan nga atong ma-lead ang simbahan, atong maampingan ang simbahan. I-oversight na to ang simbahan. Ug labaw sa tanan, ang pastoral care diha apil ng pagbisita, pagpakaon diha sa kalag nila o pagpalambo kanila. How a pastor should pastor? So, unsaon man yun ang pagkapastor? So, kinahanglan nga ang isa ka pastor competent. Na siya competent, mature and wise. So, kinahanglan nga ang pastor mature o panghuna-huna o na siya wise. Nga naman, kahit moabot yun ang time na kita ninyo nga mga lagad sa Ginoo o mga leader sa simbahan, mo decide yun tao mga desisyon nga nakinahanglan o maayo nga panghuna-huna o wise ta sa atong mga desisyon nga pagabuhaton. Ingon pa ang 1 Peter chapter 5:1-3, unong Pedro 5:1-3. Kung naamoy mga Bisaya diha, palihog itong pagbasahon, ingon pa diri, kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab kaninyo. So kinsa maning giingon doy si Peter? Madayon na ito sa pagbasa. Ingon nga pangulo usab, susama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mga pag-ambit sa himaya nga ipadayag unya, naghangyo kaninyo. So naghangyo si Peter sa mga susama niya nga mga elder. Sa verse 2, unsa kayang gihangyo? Nga, una, alimahan pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios. But pasabot, ang una nga hangyo ni pa Peter sa mga elder nga parihan nato nga alimahan pag-ayo o atimanon nato ang mga katawhan sa Dios. Kaduha nga hangyo diha, atimana sila. Uy, kinahanglan nga atong atimanon maayo kay ang kinimanggod nyo mga tao gipiya lang ni sa Dios sa tuwa. Atimana sila
dili tungod kay gipugos kamo kundi dili tungod sa inyong gayong kabubuton sumala nga ipabuhat sa Dios. So dili pwede nga ati manunato ang flag o ang gitugyan sa Dios nga mga tao sa tua nga napugusta. But pasabot nga ang pagkapastor isa na diha ang pagatiman nato sa atong mga miyembro. So dili pwede nga napugust ka nga nagatiman ka sa imong mga miyembro. Mobit na una nga giklaro nato na kinahanglan nga gitawag yun ta sa Dios niini. Dili pwede nga magpastor ka nga wala nimo nabati ang calling, wala ka gitawag si Ginoo. Ngano man ang ending mapugos ra gyud ka. Dili nimo maatiman pag maayo ang gitugyan sa Ginoo sa imuha nga mga tao. Okay, yung susunod. Pagtrabaho ka mo, dili tungod sa suho lamang, kung dili tungod gayud sa tingha sa pag-alagad. Now, ang atong pagtrabaho, isip mga pastor, isip mga alagad sa Ginoo, wala ta nag-after og suhol. Hindi nilihok ta, kay tungod mo, tungod na atay tingha sa pag-alagad. Ang main point nga, naata sa ministry nang alagad ta sa Dios dili tungod sa suhol nga tumakuha kundi naatay tinguha sa pag-alagad. Mobitaw na nga kinahanglan nga naagyo kay servant heart kay kung wala kay kasing-kasing sa pag-alagad alisod yo kayo igsuon. Kung ang giingon diri nga dili pinagi sa suhol naman gyud time nga tagaan ta sa church, tagaan ta ginagmay, pero dili man na mao ang pinaka main reason nga ni alagad ta. Wala man ta ni alagad sa Dios kay tungod nate makuha hing alagad ta kay tungod tinguha na to nga maalagaran siya. Sa verse 3, ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon kun dili kanila nga maayong panag-ingnan. So medyo bugat ning verse number 3 mga igsuon ang giingon diri ayaw kamo paghari-hari. Take note kaning mga sheep o mga flock nga gitpiyal sa tuwa sa Ginoo, dili ta pwede maghari-hari kumo kay kitay pastor o sahay haud. No, dili pwede na igsuon. Tungod gipiyal na sila sa tuwa, ato ng atimanon. Nabaw sa tanan, mahimo tang maayong panag-ingnan. Mawot pasabot nga mahimo tang maayong nga example kanila. Pastor is a leader. How? So, unsaon man nga ang pastor nga leader? So, unsa na to? Pamaagi, masabtan. Oversee administration o pagdumala. So, unsa man nga pamaagi nga kita nga mga pastor nga makapagdumala. Una, atong tanawon ang atong mga kaubanan sa simbahan, ang staff na to. So, usa na diha ang pagcast o vision, paglay down na to vision, paghatag o pananawon. Importante, nga kita nga mga pastors kabaluta mo lay down sa pananaw na to unsa man atong vision, unsa man ang gusto nga maabot sa simbahan. Importante nga nata insakto nga vision sa simbahan. No, kay kung walay pananaon ang simbahan, wala pud tay mabuhat. Kung walay pananaon ang church, walay goal ang church. Kung walay vision ang church, wala pud mission ang church. Next is develop program. So, mag-develop na mga program nga makapatabang sa simbahan. Train workers. I-train na to itong worker. Isa na siya sa pag-administer sa simbahan. Pagdumala sa simbahan nga atong i-train ang atong magbubuhat nga mahimo silang epektibo diha sa buluhaton. Mahimo silang eksplosibo. Mabungahon sila. So, organize. So, daghan pagpamagi. Collaboration with leadership team. So, isa na diha nga tagaan na itong pagdumala ang ginatawag nga Great Commission. Sa simbahan atong tanawon, ng tao na ito kung nabuhat pa ba na itong Great Commission, ato pa bang naobey ang sugot ni Christ, ato pa ba siyang nabuhat. Kay basin o nabisita sa daghan nga mga program sa church, program nga ginabuhat na ito, but ang Great Commission, wala na ito natanawon o dako nga pagtagad mo na nga mag atong i-train ang atong mga leader, atong i-train sila, no, i-train na to sila unsaon pag fulfill sa Great Commission. Ano, develop education. So
Isa diha nga ang pastor mag-lead, kita nga mga leaders, pastor, kinahanglan ka mautang nga mo-develop of education. So, unsa man nga pamaagi nga ma-develop na ito na. Una diha, skills training. Importante nga ang skills sa ato mga membro, dili lang magpabiling potensyal, kundi mapagawas na ito nga magamit na ito diha sa buluhaton. Mabitaw na, kita nga mga pastor, agasa ta sa simbahan, we are gift to the church. That's why nga ang atong trabaho palambuon, iandam sila, i-train sila, aron mahimo silang effective diha sa buluhaton. Kaduha is, Bible theology training. So, tagaan na itong time ang pagtudlog theology sa simbahan. Daghag pa maaging nga matrain ta. But, dili na ito kalimtan yun ang theology. So, daghag pa maaging nga makaakuan tag theology. That's why nag-eskwela ta diri sa Bible school. Ayun ni training man siya sa itong theology. Importante nga nata insakto nga theology, nata insakto nga panlantaw ni ana. Kaya mo nang giingon wrong theology, wrong application. Kung ang atong theology mali, muapikto gini sa atong kinabuhi. Kung ang imong theology mali, muapikto gini sa imuha. Kung mo na imuhang hunahunaon. Kung mali gani, muapikto gina og lisod kay baguon ang mali. Muna nga, tagaan na to ang pagtuon og theology sa simbahan. Preaching. Importante nga, ang preaching, matagaan po na itong time, ma-develop na ito itong pagwali. No? As if mga pastors, not just the pastor, pero ang atong mga leaders kinahanglan nga kamao sila mag-preach. That's why natay subject nga hermeneutics, hermeneutics tudluan ta unsaon pag-interpret, homiletics unsaon na kanang duha combined subject na aron kamao ta mowali, no? Kamao ta mo prepare sa atong sermon. Kay importante nga ang atong pagwali systematically maayo ang dagan. Dili pwedeng sa pagwali, mukutlo kag isa ka bersikulo without understanding the context, without subtonimo mo, unsa ang ngano gisulat na, unsay purpose. So, kinahanglan nga, tagaan na to ang pagtuon sa pagwali. Ngano man, amo man atong gamiton nga masangyaw na to ang maayong balita. Without proper training sa pagwali, maglisod yun tao pagtudlo. Dili man po pwedeng mutudlo tao kanang barabara style sa Bisaya pa nga kung unsa nga bersikulo amor na way tuon-tuon. Next, Bible study, no, isa pud nga makapa-develop sa education. Personal growth for congregation. So daghan pa lay leadership training. No, atong ikuan ang leadership sa simbahan, atong i-exercise, atong ibansay. Anong sa pamamaagi nga mag-lead ang pastor? Organized pastoral care program. So, apil na diha, visitation, counseling, wedding, funeral, encourage, correct, magbisita kag masakiton. Si pastor, kinahanglan makita kanila ni ini. Una, nga, importante kayo ang visitation. For example, na kay 200 ka miyembro, dili man pud yun na nimo ma lukop sa isa ka adlaw. So nagkinhanglan na siya schedule para mabisita nimo sila. Kaya sa visitation, diha nimo mailhan imong membro, diha nimo sila personally mas mailhan ug masuod pag maayo. So kita maay pud ta unta mo counseling. That's why diri sa Newman Bible Academy ginatudloan tag practical theology. So usa na diha ang counseling. So nindot nga kita nga mga pastors is we should know, no, unsaon pag-counsel. Naagi insakto nga pamaagi pag-counsel. Okay man na, sadyang nag-counseling ta, pero naagi pinakanindot nga pamaagi mo na nga importante nga tun-a na to ang importansya sa counseling. Wedding, so, naatong presensya diha sa funeral, naatong mga presensya, labaw sa tanan kung natin mga masakiton nga mga kauban sa simbahan, atong gahinan, bisitahan na to, kay kana kalipay po na nila, o kita po nga mga alagad sa Ginoo, makaservisyo po na sila ha, makaampo po taog, makapadasig ka nila. Last nga slide, morning giingon diri nga, train faithful people who will train other people. So, importante nga mag-train ta o mga tao, na kung asa makatrain po sila. So, unsa may purpose nga nag-train ta, nag-abansay ta o mga tao, nakita ninyo diri,
ang purpose nga naga-train ta, muuna nga mag-multiply ta, no, dili ta mag-addition. So, but pasabot nga mas managhan pa ta ninyo. Diri sa Bible school, ginatudluan ta, gina-equip ta, aron kita pod kamo nga mahuman ini nga mga courses is mutudlo pod ta. That's why nga kung unsa ato natun-an diri, dili nato siya taguan. Ato pong itudlo sa mga tao nga anda musunod o anda magpatudlo o mutudlo pod.